ug ang pinaka-destiny gyud alang kanatong tanan mao nga makasulod gyud kita sa gingharian sa langit ug sama kang San Juan Bautista mamahimo kitang tinuod gyud nga sumusulod ni Kristo. Karong adlaw we are celebrating the feast of Saint John the Baptist. No, Saint John the Baptist. Kinsa man ni siya? Inagaw paryente ni siya sa atong Ginoong Kristo. When he was born, sa dihang natawo kini siya, nalipayon ang tanan. Kanya ang maong kalipay nila sa pagkatao ni Juan, ilag yung gidala ngadto sa ilang pagtuo. Unsa man ang meaning og Juan? God is gracious. Kining papa ug mama ni Saint John, they were so filled with gratitude. Puno kay sila sa pasalamat ug ilang gipuy-an ug maupoy nakatunan sa ilang anak. Kinsa may ilang ngalan sa ilang anak? Kisa si Juan. Nahulma ang kinaiya ni Juan. Pinaagi sa iyang mga ginikanan nga nagmapasalamaton sa Dios. So ingon day ni ana. No, kita daing mga kamo daing mga ginikanan responsable gyud mo nga hulmahon ang kinaiya sa inyong mga anak. No? Aron nga pag-abot sa panahon, matuman gyud ang plano sa Ginoo alang bata. Ug matuman po niya ang iyang gitawag nato sa English og destiny. So ingon usab kita ni ana, doon natay mga destiny. Matuman ang nato kung mahulma ang atong karakter. Just like Saint John the Baptist, whose character was formed by his parents. Napurma magid siya. Nga naman, tungod kay nagmapasalamaton man lagi si Santa Isabel o si San Zacarias ug nahulma ang kinaiya ni Saint John. Usa may nahitabo na fulfill gyud ni Saint John ang iyahang mission. Kung sa gani iyahang mission, mamahimo siyang precursor. Siya mao'y maguna. Siya mao'y muhawan sa agianan sa Ginoo. Nga siya mao'y mahimong magbubunyag. Good morning. Nausap ka natong tanan. Usap katimbayao na ato ang mga followers no sa atong Facebook page ug sa uban pa mga media platforms nato no. Kumusta na no? Nahinaot ko nga naakitang tanan sa Kapiska Panglawas. Labi na gayon katong ako mga kanhi parokyano no. Pabayubay na mga parokya na naagian, mga diha sa may Bayawan, Tanhay, Sibulan, San Francisco, Santa Catalina, Seaton, Dawis, Kalumbuyan. No, ubay-ubay na. Gani, nagrasyahan sa taga naabot po taga Amerika. Napo ko iparokya sa St. Joseph of the Palisades Parish dito sa New Jersey. Dapit sa may kining JFK Boulevard. So, good morning na kanatong tanan. Karong adlaw, we are celebrating the feast of Saint John, dili the Apostle, no? Kaduha man ni ka Saint John the Baptist, no? Saint John the Baptist. Kinsa man ni siya? Inagaw paryente ni siya sa atong Ginoong Kristo. When he was born, sa dihang natawo kini siya, malipayon ang tanan. No, ang mga tao, papa ug mama, perting lipaya kay as we all know, nagmabdos kini si Isabel, dili kini si Ana, sa iyahang kini si ang iyahang mama, Elizabeth. No, kaya ang Ana si Kuan man ito ng Mary, no. Si Isabel, nagmabdos siya sa pangidaron nga gulang na. Siguro sa atong panahon karon, medyo di na ta makatuo gidaliman baya kag tigulang na kayo nagpa-prenatal pa murag makaingon ta gi ako no taon gulang magpa-prenatal na siya gulang na siya, pero during their time okay ra to siya, gimilagruhan man si Santa Isabel, Saint Elizabeth. So no, and the rest of the people bisan ang mga silingan, they were all filled with joy. Puno kay sila sa kalipay. Ang ginikanan, lipay, kay tigulang na baya. No? Yan, nagmabdos pa, nanganak pa yun, lalaki. Lukan pagani sa pagmabdos, malipayo na silang tanan. Kanya ang maong kalipay nila sa pagkatao ni Juan, ilag yung gidala ngadto sa ilang pagtuo.
dili kay kutob ra sila sa kalipay, pero diha ra pud kutob. No, may uban nga malipay diha ra pud kutob. Lipay ka o nagrasyahan ka o muna nga ilang yung gingalan ang bata og Juan. Nga naman tungod sa ilang kalipay. Nagpasalamat sila sa Dios. No? Unsa man ang meaning og Juan? God is gracious. The graciousness of God. Sa ato pa ilang yung giila gyud nila nga grasya gyud sa Ginoo ang pagkatao sa ilang anak o sa ilahang silingan. Ingon yan. So wala noon niya, ang sabay nahitabo. Because we believe nga grasya gyud sa Dios ang ilahang nadawan, nagmapasalamaton sila sa Ginoo. Niya ang mao nilang pagkamapasalamaton ilang gipakita sa buhat. Dili maayo nga magpulo pasalamat ka sa Ginoo niya. Imuhang kinaiya mura ra pugwa ga pasalamat. Ano man? Wa mausog ning kinaiya ba? Nagrasyahan na dato. Ingon niya na, sus hangol ra maghihapon kayo. Hangol ra maghihapon kayo na ini. Strikta ra maghihapon ni. Wa maghihapoy di man maayo ang kinaiya. Sa to pa murag wala gyud ni nagpapasalamaton sa Ginoo. Kinsa dagoy gipasalamatan ini ano man nga. Wa man mausog ning kinaiya. So kining papa ug mama ni Saint John, they were so filled with with gratitude. Puno kay sila sa pasalamat ug ilang gipuy-an ug maupoy nakatunan sa ilang anak. Kinsa may ilang ngalan sa ilang anak? Kisa si Juan. Nahulma ang kinaiya ni Juan pinaagi sa iyang mga ginikanan nga nagmapasalamaton sa Dios. So ingon day ni ana. No, kita daing mga kamu daing mga ginikanan responsable gyud mo nga hulmahon ang kinaiya sa inyong mga anak. No? Aron nga pag-abot sa panahon matuman gyud ang plano sa Ginoo alang bata. Ug matuman pud niya ang iyahang gitawag nato sa in English og destiny. Kaya kitang usado na magbitay mga destiny. Di ba no? Matun pa ni Victor word, destiny, you're my destiny. Yan no? So, ingon sa kita ni Ana, doon na tayo mga destiny. Matuman ang nato kung mahulma ang atong karakter. Just like Saint John the Baptist, whose character was formed by his parents. Napurma man gyud siya. Nga naman, tungod kay nagmapasalamaton man lagi si Santa Isabel o si San Zacarias o nahulma ang kinaiya ni Saint John. O sa may nahitabo, na-fulfill yun ni Saint John ang iyahang misyon. O sa gani iyahang misyon, mamahimo siyang precursor. Siya mao'y mag-una. Siya mao'y muhawan sa agianan sa Ginoo. Nga siya mao'y mahimong magbubunyag. Natuman yun. So nakatampo daig dako ang ginikanan sa kalampusan ni Saint John the Baptist. So mao kanay pagtulunan nato karon. No nga in everything nga duna gani kitay madawat nga mga grasya, ayaw ra gyud kutob ra kadiha. Paingon nga kadawat ko grasya, unya. Kaya way dugang anak. Ay, dili nagkapasalamat sa Ginoo. Ay, pasalamat sa Ginoo. Salamat ta kay grasya gud na. Idi ara kas kutob, pasalamat ra ka. Dili ra nimo usbo na imong kinaiyang limaw. Kanang imong pagkahangulon, dili ra mo na walahon. Ay, hatag po ta. Panalagsa. Panalagsa. Dili, dunay ginaingon nga give and give until it hurts. Oh, sa mo na tinuod gyud nga nanghatag, nagpaambit. Kana bang igpaambit nimo murag dili ka kahatagon. Pero nihatag ra gyud kag lugos kaya naman. Ngano man gusto gyud imong puy-an ang pagkamagihatagon. Mo na tinuod nga nihatag gyud. Kana bang murag usikan ka ba? Ayon ka nga usik man gyud ni punta pero kinahanglan gyud ako i-overcome ning akong kinaiya.
Nga naman tungod kay nagpasalamat mangkukos Ginoo. Muna ginaingon tinuod gina ng hatag. Kana bang murag giusikan ka ba? Pero kanang wala ka usiki, panalitan manghatag ka og mga used clothings, nanghatag kag mga walay siper, usa na lang mga kuso-kuso kisi na ingon niya na o t-shirt nga baling laguma ingon niya na muna imong ihatag. Dara jud ka usikan ana. Pero ihatag nimo tong pinaka the best sa imuhang mga sinaligan, no, ug sa mga pinulungan pa na nato mga panghay, sa manang panghay, panghaya nga sinida nimo, muna imong ihatag, tinuod gyud kang nanghatag. Klaro ba? Sa pa ang kinaiya gid ay nga gusto ni Kristo sa atong kinabuhi. Kanang magpasalamat ta, makita gyud sa buhat. Unya, kanang imong kinaiya labi na kung may pamilya ka, masunod na sa imong mga anak. Masunod na. Ug masunod gani na sa imong mga anak, mapurma ang karakter niya ng bataa. Ug kung mapurma gani ang karakter niya ng bataa, makabuot gini ang iyang destiny. Sa ingon niya na. So, sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, atong tanawon kining mao nga pagtulunan sa kinabuhi ni Saint John, ato ning i-reflect ngadto sa mga batan-on. Kaya mga batan-on karon murag lain ra ba ang naghulma sa ilang karakter. No balantayan nga naman ang naghulma ron sa ilahang karakter kabalo kag unsa? Cellphone. Cellphone. Nyawa ta makasiguro kung sinaan ang cellphone na. Nyawa ta kabalo. Unsa dagay nang gisigi og mga bata bisag asa kamulingi katanaw sa cellphone. Muna nga kinahanglan nga kitang mga dagko kamong mga ginikanan. Ako nga pare, mupakita kita og maayong kinaiya ngadto sa mga batan-on. Dili ta magpakita kita og dili mao kay makapurma unya tag di maong kinaiya na nila. No? No? Kaysa karon balantayan gyud ang mga batan-on. Yan naman. Wala kabalog unsa na gyud nagpurma sa karakter ani nila. Kay cellphone ba ning ilaha karong pinakasuod nga higala. Wala ni sila higala karon nga mga tos waiting shed maglingkod-lingkod dito ana, mga basketballan nga nakabarkada sila kabahin sa sports, nakabarkada sila kabahin sa mga kanta-kanta, nakabarkada sila kabahin sa mga arts ngunyan. Karon wala kabalog unsa ni naa silang utok ron. Nga naman cellphone ba may giatubang permi muna ilang barkada. So muna nga sa atong pagsaulog ni Santos nga misa malandong tagmaayo. It is always our rule, no, to be grateful to God and be able to, emulate the teachings para nga mo masunod sa mga kabatanunan o makatabang kita aron nga ma-fulfill yun sa mga batanon ang destiny nga gusto natong ilang makabot. O ang pinaka-destiny yun alang ka natong tanan, mao nga makasulod yun kita sa kingharian sa langit. Ug sama kang San Juan Bautista, mamahimo kitang tinuod yun nga sumusulod ni Kristo. Manindong palihog.